Una si Gobernador Bambi Imano sa paghatag og pasidungog sa tulo ka mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal nga gitawag nga mga garbong empleyado sa Kapitolyo Probinsyal. Ang pagtunol sa pasidungog gipahigayon adlaw nga Lunes, Setyembre 27, 2021, dungan sa virtual nga pagpakayap sa nasudnong bandila kun diin gidayeg ni Governor Bambi ang mga empleyado nga siya mismo maoy nitunos sa plaque of recognition sa ilang tagsa-tagsa nga mga kategorya sama sa Category 1, Salary Grade 1 to 9 ug ubos sa Category 2, Salary Grade 10. Nahimong sukdanan sa pagpili nga kinahanglan walay absent, gitas-on sa serbisyo nga kinahanglan sa tulo ka tuig pataas, walay disciplinary action nga nadawat ug consecutive semester nga adunay very satisfactory nga performance rating sa ilang individual performance commitment review. Ang mga giilang empleyado sa unang kategorya mao si Mr. Roy Ompok gikan sa Miss Ortel ug si Miss Brenda Kilosha gikan sa PEO. Kaduhang kategorya, giila si Miss Sheena May Galigaw, gikan sa Provincial Treasurer's Office. Ang paghatag pasidungog gipangunahan sa presensya mismo ni Governor Bambi, Admin Officer 5, Acting Assistant Department Head, Miss Charlotte Kilab, ug Vice Chairman and Performance Team Committee, Provincial Planning and Development Coordinator, Mr. Stanley Oriarte. Dakong garbo ni Governor Bambi Imano nga makabatunog susama kanila nga mga empleyado nga unta mahimong ehemplo ug sundon sa tanan ang ilang gipakita nga maayong pagpanarbaho. Ako si Lambo Jane Salimbaw alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.